Niini nga gabi among gibati nga wala kami mahimo kundili ikaw magatabang kung magabulig kanamo. At tungod niini among gipangayo ang balaang espiritu nga maniya sa among taliwala. Humani mo kami pasaylua sa among mga sala, puna kami sa imong balaan nga espiritu nga magagahom sa among kinabuhi aron among masabtan ang imong mga pulong nga makatabang sa pagsabot ug unsay katuyuan nganong ikaw nagatawag kanamo diha sa pagpangalagad. Salamat sa imong pakiguban. Salamat sa imong presensya kay kini among giampo sa ngalan ni Hesus nga Nazaretnon nga among manluwas. Amen. Knowing God. So karon niya nausab kita nining ikaduha ka gabi sumala sa akong gisulti, understanding God's purpose. Mahinungdanon kini nga butang nga kinahanglan atong tukion diha sa kinabuhi ni Abraham. Ang balaang kasulatan nagasulti. Sumala sa Genesis 12:2. Nagingon diha, I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. Mahinungdanon kini nga butanga atong tun-an karon nga gabi. Tungod kay ang Dios gusto niya nga masabtan ni Abraham ang katarungan o katuyuan nganong siya gitawag o gipili sa Dios. Kay ang iyang kinabuhi usa ka panag-ingnan nato karon nga nagkinabuhi usab nga nagaalagad sa Ginoo o nagapaabot sa iyang pagbalik. Dunay tulo ka mga butang nga gusto nako ibilin niining atong pagpamalandong niining taknaa. Ang una, mao, Abraham was chosen to be great. Knowing and understanding God's purpose is for Abraham to know that he was chosen to be great. Nagingon sa Genesis 12 verse 2, I will make you a great nation. I will bless you and make your name great. Ako nang gibold, padako nako na tungod kay gusto nako i-consider kanang mga butanga. I will make you a great nation and make your name great. Nganong kinahanglan man sa Dios himuong bantugan nga nasod si Abraham. Og himuon niya ang iyang ngalan nga dako og mailado sa tanan. Actually, kung atong tanaw ng una nga statement nga gisulti sa Dios, I will make you a great nation. This is all about the descendant of Abraham. O sa pag-ingon niya, nga himuon na kong bantugan o himuon ko ikaw nga dako nga nasod, naghisgot ni mahitungod sa iyang kaliwat. O sa dihang nag-ingon ang Dios, I make your name great. Naghisgot kini sa dungog o kabantog ni Abraham nga himuon sa Dios. Atong tun-an niini nga pagpamalandong, kung unsa ang buot ipasabot sa Dios nga himuon niyang bantugan ang ngalan ni Abraham. Nganong himuon niyang bantugan nga nasod ang kaliwat ni Abraham. Si Ellen White nagasulti siya sa Patriarchs and Prophets 128. Abraham already possessed extensive flocks and herds, the riches of the east, and he was surrounded by numerous body of servants and retainers. Meaning, si Abraham sa dihang gitawag siya sa Dios. Si Abraham adunay daghang mga kabtangan. Si Abraham dunay daghang mga mananap. Si Abraham dunay daghang mga sulugoon. Apan
taliwala ni ining iyang naangkon nga mga kabtangan, ang Ginoo nag-ingon kaniya, akong himuong bantugan ang imong, himuon ko ikaw nga bantugan ang imong ngalan ug imong nasod. Og nag-ingon siya, no longer shall your name be called Abram, but your name shall be Abraham, for I have made you a father of many nations. Meaning, si Abraham gitawag sa Dios og nahimo siyag bantugan dili lang tungod sa mga kabtangan nga gihatag sa Dios, apan nag-ingon ang Genesis 17:5. Nag-ingon siya, akong usbon ang imong ngalan, akong alid-an ngadto sa ngalan nga Abraham, for I have made you father of many nations. Himuon ako ang imong, himuon ko ikaw nga mahimong amahan sa daghang mga nasod. Unsa may bot pasabot sa Dios sa dihang nag-ingon siya nga himuon ko ikaw ang amahan sa daghang mga nasod. Buot ipasabot nga gusto sa Ginoo nga himuon ang iyang ngalan nga bantugan. Mailhan sa tibok kalibutan. Kay himuon siyang amahan sa daghang mga kanasuran. Kung maihimo tang amahan, nagkahulugan ka na mga kaigsuunan, mga kapaglaom, o pagpangalagad, pagserbisyo. Kaysa dihang mahimo kang amahan, sama nga imong gigahin ang imong kinabuhi o gihatag ang imong kinabuhi alang sa pagserbisyo sa uban. Alang sa pagserbisyo sa imong mga kabataan. Alang sa pagserbisyo sa mga membro sa imong puloy-anan. So ang usa ka butang nga nakahatag ni Abraham, nga gitawag siya sa Ginoo og mahimong bantugan nga nasod, og mahimong bantugan ang iyang ngalan, mao nga siya makahimo sa pagsilbi sa iyang Dios, sa pag-alagad sa iyang Dios, pinaagi sa iyang pagpangalagad ngadto sa uban. Pinaagi sa pagpangalagad sa iyang puloy-anan, pinaagi sa pag-alagad sa mga tao sa iyang palibot, ug pinaagi ni ana ang iyang ngalan mahimong bantugan. Genesis 18:19. Nagingon ang balaang kasulatan, sumala sa gisulti sa Dios, sa dihang usa ka higayon mibisitas ang mga manulunda kauban ni Ginoong Hesus didto sa puloy-anan ni Abraham, sa wa pagisunog ang Sodoma o Gomora. O sa dihang mubiya na unta sila, nagingon si Ginoong Hesus, gusto nako nga sultihan si Abraham, mahitungod nini. Sa mga butang nga mahitabo sa Sodoma o Gomora, nga naman, nagingon siya sa verse 19, for I have chosen him, kay ako siyang gipili, so that he will direct his children and his household after him to keep the way of the Lord by doing what is right and just. Mauni ang mahinungdanon nga butang, ngano nga si Abraham nahimong bantugan. Kay ang Ginoo mismo nahibalo sa dihang iyang gitawag si Abraham, iyang gipili si Abraham, nahibalo siya nga si Abraham musulti, musugo sa iyang mga anak, sa iyang mga kaliwatan, sa membro sa iyang puloy-anan, sa paghimo og maayo og matarong nga mga butang. So that the Lord will bring about for Abraham what He has promised him. Aron matuman diha sa kinabuhi ni Abraham. Ang nakahimog bantugan ni Abraham mao ang iyang pagpangalagad ngadto sa iyang isigkatao. O gipadayag kini ni Abraham sa makadaghan nga higayon samtang nagpuyo siya didto sa Kanaan. Ang Biblia nagsulti nga iyang gitabangan, iyang gialagaran, dili lang ang iyang pag-umangkon nga si Lot, apan ang Sodoma o Gomora o silingan nga mga nasod. Gitabangan ni Abraham sa dihang gisulong sila og nahimong binihag ang ilang mga katawhan o giluwas ni Abraham kauban sa iyang mga sulugoon. Tungod kay siya, gitawag sa Dios nga mahimong bantugan. Ang pagkahimong bantugan sa tao,
Gisulti ni Ginoong Hesus diha sa Marcos 10, kapitulo 43. Instead, whoever wants to be great, to become great, nagingon ang balaang kasulatan sa pulong ni Ginoong Hesus. Whoever wants to become great among you must be your servant. So kung kinsa katong mahimong gustong mahimong bantugan, kinahanglan siya mahimong sulugon. Ang verse 44 nagingon, and whoever wants to be first must be slave of all. Sa ato pa, ang butang nga makapahimo kanatong bantugan, mao ang pagpangalagad sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-alagad sa uban. Gani, nagingon si Ginoong Hesus, for even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life as a ransom for many. Mauna ang dako ang katarungan, nganong nianhi si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Dili aron siya pag-aalagaron, although siya Ginoo, gikan sa langit, mikanaog dinhi sa yuta. Apan, ang iyang pag-anhi diri sa kalibutan, ingon nga Ginoo, dili aron siya alagaron. Apan aron siya mualagad alang sa paghatag sa iyang kinabuhi, pagluwas sa daghang mga tao. Ang kinabuhi ni Abraham, mga pinalangga kong mga kapaglaom, naghulagway kana sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Sa dihang si Abraham gitawag ngadto sa yuta sa Kanaan, aron iyang ihatag ang iyang kinabuhi sa pagserbisyo sa mga tao, aron pagpahibalo mahitungod sa kaluwasan nga makaplagan lamang diha sa Dios nga gialagaran ni Abraham. Kana naghulagway mahitungod sa pag-anhi sa usa ka Mesiyas. Dili aron siya alagaron, apan mianhi siya aron sa pagpangalagad, gani iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron sa paghatag og kaluwasan sa daghang mga tao. Ang pagkabantugan, mga kaigsunan, mahitabo kana sa imo og sa akong kinabuhi, sa dihang atong ihatag ang atong kinabuhi alang sa pagpangalagad sa uban. Ikaduha nga butang, mga kaigsunan, nga masabtan ni Abraham ang katuyuan nganong gitawag siya sa Dios, nganong gipili siya sa Dios. Abraham was chosen to receive blessing. Ang una, mao, nga si Abraham gipili sa Dios aron mahimong bantugan, aron siya makapangalagad sa iyang isigkatao. Ug ang ikaduha, si Abraham was chosen to receive blessings. Unsay gingon sa verse 2, gusto nako balik-balikon kay maora ni nga teksto nga atong iangkor ang atong pagtuon niini nga gabi. Ingon siya, I will make you a great nation. I will bless you. Ako ikawng panalanginan. Mauna ang nindot nga butang, mga kaigsunan. Ako ikawng panalanginan. Mauna gisulti sa Ginoo. Sa dihang gitawag sa Dios si Abraham, gitawag siya aron mudawat sa panalangin gikan sa Dios. I will bless you and make your name great. Pinaagi sa iyang pagpanalangin kang Abraham, mahimong bantugan ang ngalan ni Abraham. Ang Biblia nagsulti diya sa Genesis 24:5. Now Abraham was old, well advanced in age, and the Lord had blessed Abraham in all things. Ganahan ko ani nga statement nga gisulti dinhi sa Biblia. Og ang Ginoo nagpanalangin kang Abraham sa tanang mga butang. Sa tanang mga butang. Mauna ang gihimo sa Dios kang Abraham. Sa dihang iyang gitawag siya, gusto sa Dios nga iyang masabtan nga ang pagtawag sa Dios kaniya mao ang paghatag kaniya sa panalangin.
Og napruibahan na ni Abraham sa iyang kinabuhi nga sa dihang natigulang na siya. Ang iyang sulugoon nga si Lazar nakakita og nakasaksi kung unsa ang gihimo sa Dios. Og iyang nakita nga ang Ginoo nagpanalangin sa iyang agalon nga si Abraham sa tanang mga butang. Nagingon ang verse 2 sa chapter 13. Abraham was very rich in livestock, in silver and in gold. Nganong nagsamot kadaghan, gisulti nako sa sinugdanan, nga sawa pa mihawa si Abraham gikan sa Mesopotamia. Daan na siyang adunahan. Apan misamot siya pagkadunahan, tungod kay sa pagtawag sa Dios, sa pagpili sa Dios kaniya. Kauban ang panalangin sa Dios. Recipient siya sa panalangin sa Dios. Mao nga sa dihang niabot siya niini nga dapit, gipanalanginan siya dugang sa Dios. And Abram was very rich in livestock, in silver, and in gold. Hilabihan, kadunahan si Abraham. Tungod kay gipanalanginan siya sa Dios. Unsa pay gipamatuod ni Lazar sa akong gisulti sa chapter 24, verse 35. The Lord has blessed my master. Mao na ang iyang gisulti ngadto sa dihang nangita siya og maasawa sa iyang agalon nga si Isaac. Kay gisugo siya sa iyang agalon nga si Abraham. Ingon siya, ang Ginoo nagpanalangin og dako sa akong agalon. He has become great. Niining panahon na. Matod pa ni Eliezer nga ang Ginoo nagpanalangin kang Abraham ug gihatagan siya daghang mga butang ug gihimo siyang bantugan. He has given him flocks and herds, silver and gold, male and female servants, camels and donkeys. All things nga gikinahanglan ni Abraham gihatag sa Dios. Tungod kay ang Dios nagtawag kaniya nga mahimo siyang makadawat sa panalangin gikan sa Dios. Unsa pay lain nga gihatag sa Ginoo? Gawas sa mga kabtangan, gawas sa posisyon, gawas sa mga mananap og sa mga silver og mga bulawan. Joshua 24:1 nagingon ang gisulat ni Joshua, Then I took your father Abraham from the other side of the river. Gikuha siya sa Dios gikan sa tabok sa suba, gikan sa Mesopotamia. Lead him throughout the land of Canaan and multiplied his descendants and gave him Isaac. Gipadaghan sa Dios ang iyang kaliwat. Although niining panahon na, si Isaac pa. Apan, kung atong tanawon ang mga anak ni Abraham, gitagaan siya kaliwatan gikan sa iyang anak nga si Ismael nga ang inahan si Hagar. Gitagaan siya kaliwat gikan sa iyang asawa human kang Sara sa kamatayon ni Sara nga mao si Ketura. Og labaw sa tanan, gihatagan siya daghang kaliwat gikan sa iyang usa ka anak, gikan sa inahan nga si Sara. Gimultiply sa Dios ang iyang kaliwatan. Maunay panalangin nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang alagad nga si Abraham. Mao bitaw sa atong gibasa kagina sa 17:5 ingon ang Dios niya, Abraham, no longer shall your name be called Abram. Kayang Abram nagkahulugan ka na og exalted father. Apan ingon siya, akong usbon ang imong ngalan. Your name shall be Abraham, for I have made you father of many nations. Himuo nako ang imong ngalan nga Abraham, kay ikaw maoy amahan sa daghang mga nasod. Amahan sa daghang mga nasod. Mauna ang panalangin nga dadawat ni Abraham.
kung atong tanawon ang kalibutan nga atong gipuy-an, daghan sa mga nasod nga ilang i-trace back ang ilang kinabuhi o ang ilang pagtuo ngadto kang Abraham. Maghisgotag mga Judaism, gikan kang Abraham. Maghisgotag Islam, gikan kang Abraham. Maghisgotag pagtuo sa mga Kristyanismo, gikan kang Abraham. Ngano man, tungod kay gipanalanginan siya sa Dios o gihimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Katapusan, mga pinalangga kong mga kapaglaom. Abraham was chosen as medium of his blessings. Maunay katarungan ngano nga ang Dios nagpanalangin kang Abraham. Nganong nag-ingon siya, I will make you a great nation. I will bless you and make your name great. Panalanginan ta ikaw, o gimuon na kong bantugan ang imong ngalan, and you shall be a blessing. Siya mao ang agianan. Siya mao ang nagdala sa panalangin sa kalibutan. Sa unsa nga bahin nganong nga siya nahimong panalangin sa kalibutan. Genesis 12 verse 3 nag-ingon, and in you, katapusan nga bahin, and in you, all the families of the earth shall be blessed. Pinaagi kanimo Abraham ang tanang mga nasod, ang tanang mga pamilya sa kalibutan mapanalanginan. Gikan kang Abraham, siya mao ang medium sa panalangin sa Dios ngadto sa tanang mga tao, sa tanang mga puloy-anan. Gani, si Ellen White, nagsulti siya sa iyang sinulat manuscript, page 33, 1911. God give him light in regards of the future. Nganong nasabtan ni Abraham ang katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang Dios nagpahibalo kang Abraham kung unsa ang umalabot, unsa ang muabot sa iyang banay. Nganong nag-ingon ang Dios, himuon ko ikawng panalangin sa tanang mga panimalay sa yuta. O gipakita sa Dios kang Abraham matod pa ni Ellen White, God give him light in regard of the future. He looked forward to the time when the Savior should come to this earth. So gipadayag sa Ginoo nga gikan sa imong kaliwat, gikan kanimo, gikan kang Isaac, ngadto kang Jacob, o ngadto sa imong kaliwat, mugawas ang Mesiyas sa kalibutan. Nakita ni Abraham his divinity veiled with by humanity. By faith he saw the world's Redeemer coming as God in the flesh. So nakita na daan ni Abraham ang umalabot nga Mesiyas, nga mianhi nga nagsulob, gisuloban ang iyang pagka-Diyos sa tawhanon nga unod, aron sa paghatag og kaluwasan. Mao'y hinungdan mga kaigsunan, nga nagingon ang Genesis 18:18, Abraham will surely become a great and powerful nation, and all the nations on the earth will be blessed through him. Mapanalanginan ang tanang nasod sa tibuok kalibutan. Himuon ko ikawng bantugan, ug mahimo kang panalangin, magdala og panalangin sa tibuok yuta. Nganong si Abraham nagdala og panalangin sa tibuok kabanayan sa yuta, sa tanang kaliwatan, sa tanang kanasuran, sa tanang puloy-anan, tungod kay sa iyang linya mataw ang Mesiyas sa kalibutan. Nagingon si Ellen White sa Patriarchs and Prophets 126. And to this was added the assurance, precious above every other, to the inheritor of faith. Kasiguruhan ni siya, bililhon niya
Bililhon ni siya labaw sa tanan ni adtong dunay pagtuo. Ngano man, that of his line, ingon si Ellen White, gikan sa iyang linya, gikan sa iyang kaliwat, the Redeemer of the world should come. Moabot ang Mesiyas. Ug mao si Ginoong Hesus nga pinaagi niini nag-ingon si Ellen White, in thee shall all families of the earth be blessed. Igsoon, wala na laing naghatag kanato og paglaom. Mao ang dala ni Abraham nga gikan sa iyang banay, gikan sa iyang linya, mataw ang Mesiyas sa kalibutan nga mao si Ginoong Hesus. Og kining mga butanga maoy nakapadasig kang Abraham sa pagpadayon sa iyang pag-alagad diha sa Dios, sa pagpadayon sa iyang pagserbisyo ngadto sa iyang isigkatawo, sa pagpadayon sa iyang pagserbisyo ngadto sa iyang puloy-anan, sa pagpadayon sa iyang pagpangalagad diha sa iyang buhi nga Dios, tungod kay iyang nasayran nga ang katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi dili lang aron mahimong bantugan ang iyang ngalan ug mudawat siya og daghang panalangin gikan sa Dios, apan labaw sa tanan tungod kay pinaagi kaniya ang kaluwasan sa tibuok kalibutan nagadepende sa Mesiyas nga moabot gikan sa iyang banay nga mao si Ginoong Hesus. Ang Mesiyas nga magpakatao dinhi sa kalibutan nga mao'y naghatag og paglaom, mao'y naghatag kaluwasan. Ang Dios nga anak nga mianhi sa kalibutan aron paghatag kanato og kapasayloan sa atong mga sala. Pinaagi kang Ginoong Hesus through Jesus Christ, all families of the earth be blessed. Mapanalanginan tungod kang Ginoong Hesus. Mauna nga ang ngalan ni Abraham na himong bantugan tungod kay gikan kaniya sa iyang kaliwat na tao ang Mesiyas nga mao si Ginoong Hesus. Nagpakatao dinhi sa yuta. Siguro mangutana ta, mga higala, mga kapaglaom, nganong kinahanglan si Ginoong Hesus magpakatao dinhi sa yuta? Nganong kinahanglan nga iyang tawgon ug pilion si Abraham? Nga gikan kang Abraham, iyang gisaad, nga sa umalabot nga mga katuigan, gikan sa imong kaliwat, magpakatao ang Mesiyas. Magpakatao ang Dios. Mahinungdanon ka na nga butang, nga atong masabtan sa dili pa ko muhunong. Ang bugtong pamaagi, nga ang Dios makahatag kanato og kaluwasan, mao lamang ang pagpakamatay sa anak nga iyang gisaad sa dihang nahulog sa pagpakasala ang atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva. Iyang gisaad sa Genesis 3:15 nga moabot ang Mesiyas. Unya miabot kini ngadto kang Abraham sa dihang gitawag siya nga siya maoy magdala ni ining Mesiyas dinhi sa kalibutan, magpakatao. Nganong kinahanglan magpakatao si Ginoong Hesus? Tungod kay sa iyang pagka-Dios, dili siya pwedeng mamatay. Ug ang bugtong pamaagi nga mapasiguli ta ngadto sa amahan sa dihang nahulog ta sa pagpakasala, maulang ang pagpatulo sa dugo. Ug gisulti na diha sa Biblia, gikan sa libro sa Henesis, imong subayon hangtod sa pinadiyag. Mo nagingon sa pinadiyag, siya kadtong karniro nga gipatay sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Kay gisaysay diha nga ang bugtong pamaagi sa pagpasaylo sa atong mga sala, maulang ang pag-ula sa dugo sa Dios. Apan usaon pag-ula sa dugo sa Dios nga di man siya pwedeng mamatay? Mao nga iyang gipili si Abraham. Gikan kanimo mugawas ang Mesiyas. Magpakatao. Nganong kinahanglan mahimong tao ang Dios? Tungod kay nag-ingon ang Hub 14:1. Ang tanan nga nahimugso gikan sa usak inahan, mubo lang ang ilang mga adlaw ug puno sa kalisdanan. Buot ipasabot, tanan sa pagkahulog na sa pagpakasala, nahulog sa sala ang tao.
ang tanan nga nahimugso gikan kang iba taguangkan sa inahan. Dunay kamatayon. Mo'y hinungdan nga sa tunga-tunga iyang gikuha si Abraham. Iyang gipick up si Abraham, gipili niya nga mao'y magdala niining nga paglaom sa kalibutan. Gikan sa iyang banay matawo ang Mesiyas. Kaysa dihang matawo na si Ginoong Hesus. Gikan sa taguangkan sa usa ka inahan, pwede na siyang mamatay sa iyang pagkatao. Ug maunay bugtong pamaagi nga mapasaylo ang atong mga sala. Maong gitawag siya og Mesiyas. Mianhi siya sa kalibutan. Naghalad siya, Marcos 10:45. Wala siya mianhi, aron siya alagaron. Apan mianhi si Ginoong Hesus, nagpakatawo siya. Aron siya, dili alagaron, kundili makaalagad sa mga tao. Pinaagi sa iyang pag-ula sa dugo dito sa cross. Aron makaangkon ta og kapasayloan sa atong mga sala. Ug maangkon nato pag-usab ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsuon, si Abraham gipili sa Dios nga mao'y magdala sa Mesiyas dinhi sa kalibutan. O kita gipili usab sa Dios nga mao'y magdala sa mensahe nga sa Ginoong Hesus niabot na sa kalibutan. 2000 na katuig, iyan ang gisitol ang atong mga sala didto sa cross. Aron kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Nang hinaot ko niini, natakna sa atong pagdawat niining mga pulong, atong mapamalandong kung unsa kadako day ang gugma sa Dios alang kanato. Ug sama nga iyang gitawag si Abraham, gipanalanginan sa daghang mga butang kahibalo may tungod sa malabot nga Mesiyas, mausad ang atong madawat karon, atong nahibaw-an o pinaagi niini. Kita usab mahimong taytayan sa panalangin ngadto sa uban aron sila makaila kang Ginoong Hesus ug makaalagad. Ug sa iyang pagbalik, daghan kita ang musugat kaniya ug mupuyo sa iyang gingharian. Ang Dios magpanalangin, magampo ta. Amahan nga balaan. Salamat niini nga gabi sa lain nga pagtuon na imong gihatag kanamo. Nagpahinumdom sa kadako sa imong gugma, at taliwala sa among pagkamasalaypon, apan ikaw nagtawag kanamo sama sa imong pagtawag kang Abraham. Nga imo siyang gihimong bantugan, tungod kay siya nangalagad alang sa kaluwasan sa iyang isikatao. Imo siyang gipanalanginan, aron mahimo siyang panalangin, ngadto sa uban. Sa samang paagi, imo usab kaming gitawag. Imo kaming gipanalanginan, aron mahimo kaming panalangin ngadto sa uban. Madala namo ang kaluwasan ni Ginoong Hesus nga gitanyag. Aron ang iyang kamatayon dito sa krus dili mahimong kawang, apan may dako kini nga kahimuan sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoong Dios sa imong pagtubag sa among pagampo ug sa imong pagdasig kanamo sa pagpadayon, sa pagpakiglambigit sa imong buhat ug pagdawat kang Ginoong Hesus ingon nga among manluwas. Kay kini among giampo sa bililhon nga ngalan ni Hesus. Amen.